Sige, dali ana imong ngalan oy. Muning maestra na ko sa balay, guys. Ako nga nagsuot ha. Kay agoy. Kay naungagid na ako. Masuko og tubig na tarong maluhod ka. Sige. Ano sa mga kamay? O pa gani na sugdan. Kay maanad man ka na. Di ni mo tarongon maanad. Mingon. Kung di ko masuko, mingon ka. Ay! Okay ra dahil ni si mami ka nang maghiwi akong agi na. Mami ng ani akong agi. No. Ako di ko musukot. Tarongon. Kaya anong kabaw kay sayop na nabili. Dito. Sige. Lagi ako, mama. Tinuod bitaw, maestra. Maestra magabi eh. Oo. Kaming kamot. Sakit ba niya kong hawa. Mawag, guwang-guwang na dahil ni akong maestra. Gawa retirement na na. Nita nag-retirement. Sakit akong ulo. Na. Ana, daghag sakit. Kadagan yung sakit ay ganyan maugod nagdaghang nagsakit guys kay guwang-guwang namang good ning maestra ha. Oo, ilisdan ta nagbatanon. Nya ganahaga ilisdan ta nagbatanon. Ang kinsa bay ganahan na nga batan-on. Nya. Sige, color. Ay saoy. Ang palya Diana. Dala si Inday Vlog. Unsa may color sa palya? Ay unsay color? Aw, green. Kung hinog. Kung hinog, yellow green. Ha? Dili. Orange. Yung orange ang palya. Kung hinog. Nga. Kung makakita di kag palyang kuan orange Siya ba man. nag-ingon si mo? Sige na. Siya ba nag-ingon si mo? Nak mo ko orange. Orange lagi. Mo yellow green pag ina di pag ina mo orange. Yellow green. Ay, unsa day nang maputod diya. Nakakita man ming kuy dapat kuyo ay, kung nangahoy ka. Pungango. Ay, day pa. Mm. Hindi man eh. Light green man eh. Sige, papinaw. Pungango editso na diha sa kuan oy lawas oy sa. Pungango naraan sa lawas oh. Kisa ba yung ingon sa inyo ha? Laylahi na. Oo. Sigdain na si Papa ay. Nak bray. Ayun mo si Papa. Nagtuo mo mga bright mo? Ha? Bray. Mala. O ganit ka kibawan to sa kunik-kunik. Sige. Dire sa lawas. Nakardiro nung ganito imong bagles. Napalgana sa palganam dayto ang nagbaglis baba katong tubig. Sige. Di gani kay himao. Unaha ang kiliran aron di ka makampat. Sige, ang kiliran may unahi ug kuan. Paagi. Ay, sus. O pag na kuhaan. Makampat. Dala eraser na ko murag kuan. Color. Dili man mo color di kala. Napiling naman ng maestra ni mo. Kolorig usab diha ba kana? Kolorig dito usab. Sige. No. Yung Okay. Yung Dark maestra. green man na oy bati kay. Karang sweldo si mong maestra ato na utangon. Ay, ang irisum taniyoy. Inday. Ano sweldo si mong maestra ba ato na utangon? Eraser din, hindi eraser din. Ano sakto na? Bisa utro. Sige. Hikap ra ba nagkayo imong maestra? Unsa na? Mahikap og kalderong init. Ako maestra guys, muhika Uy! Ang ano man na? Nuwa, sige. Naunsa ka? Double din ni siya, double purpose din ni siya. Makakuan og crayon, makakuan og lapis. Makakuha ng ballpen. Ballpen. Makairis siya Oh ballpen. sige, agoy, sigmarites. Makairis mo na ballpen. Crayon. Yeah. Empat. Ay, sagdahin na, oy. Sige. Ang kiliran may unaha, kaya hindi ka makakampat, unaha og kuan, mura ka sa nagbadlis ba nagsuwat ana ba?
Oh, ang kiliran mo unahon kay aron di makampat. Ungko ka ba? Ungko ka ba kay has oban? Mm. Ning si Sabrina mama ba? Mm. Yan na, dato ka siya Ryan. Sige. Yan na, dili oy. Mm. Badis pa lang sa ubos, kilid una ha. Ilahos pa lang sa ubos. Sige. Na o ana unahon man ang kilid kay aron dili ka makuan. Dili ka makampat. Balik. Balik. Oh, enough dayon. Pikas kilid. Pikas na po dito na kilid na po. Gali? Diha. Badis pa dong sa ubos. Susundi ang Mama, linya. mao jud ning maestra nako sa balay guys. Kumidya ako. Kumidya lang niya. Sige. Balik ikas ah. Pasaka. Pasaka, paubos, pasaka, paubos, pasaka, paubos, pasaka, paubos. Okay. Tunga na, pwede na. Ana, ang imong kuan ana. Ana na. Ana. Oh, ana. Ana, Pero hindi pugdol lang kuan oh. Sige. Sige. ni ana ang kibaw kan sen ako paggamit sa eskwelahan, ni ana nako. Sige. Ito na. Sige. Ito yung tuyok po. Pero magpantay. Masa balitok-balitok mo na eh. Yag. Muni maestra jud sa balay na guys. Siyaw kaya kong maestra din guys. Hala, nakatulog naman jud ni si Papa guys. Katulgon man niya kung Papa guys. Ay, buong ni katulog. Tugluan ko. Medyo nahulog akong gatas. Kaya gitugluan ko. Yan ang kaali, Inday. Hey, kasayo na ng baso. Sige na. Dali. Baso. Di na baso dots. Diba nang kung druid kapayas? Yung manok, bawo kam drawing. Hindi. Wala Ay, kapay. gamit ka mo. Kita ko. Ang imong ko anon, kapayas kibaw kam drawing. Ha? Kapayas kibaw kam drawing. Tangad kibaw kam drawing. Tangad ba tanglad? Naon na lang. Di ba? Tangad ba kibaw kam drawing dili? Ay, dili. Dili. Wala. Mati na. Diba diba? kung druid kapayas? Kapayas ra isudan. Palya? Kibaw magpalaya. Manok ko kay labot, ihaw ko rog manok. Lami ro mabaw sa manok kay Hoy, diba man ko gamit ra ka mo? Uwan maron. Pantay ka. Mayroon ikuan guys. Mayroon ihawg manok guys. Mo na itong kuan guys. Ihawg tag manok ron. Sige. Isudan sa taga bukid guys. Manok Bisaya, Sabuan, butang tangad, butang kapayas, awan na. Tinibuok na. Papungkoon sa kaldero. Pur maggamot pero manok ade ito Na guys.